Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong gabi guys, kung may ligong ka o traditional Filipino hilot, first time mo nakita, tanawag yun, paminawa para sa imo. Maayong gabi sir. Ay, Ay, maayong gabi. be, Ah, nahakoy kauban na nakuan sa motor pod. uno sa man nga. Bae. Puro. Oh, Ay, ni ka man ani. Okay. Kamay kang. Ulat-ulat lang sa mo. Oh, sige lang. Sa mga puro man na motor imo ha. Rigsik pod. Ah, diya kay maulanan. Oh. Sige, may gabi sir. Kung sa gani atong gipamati. Sakit din nila ako, lawas na ako ba? Diyan sa Sabi una sakit ang paman sa gihilot yun. Kubag ay. Ulat-ulat lang sa tamam. Sige. direra o di kwan. Kini diri. Sa mo ram sa diri ba? Lumul ka na. Lumulmul daw siya. Pilang magkaadlaw na. Duwe-duwe na ni. Sa magsimana, Patuloy ka bulan ba? lipat ka bulan. Mga pa ko, pero magdugay ko lingkod, pagtindog. Dugay ko kumutindog pag lingkod, musukwan ra po. Ano ba? Pero nahilot na. Nahilot ko miagi, ito na yung nahilot. Daghan na nahilot ana. Ah, sige. Wa pa gyud mauli eh. Uli. Sige. Unsa pa gyud sir? Tuhod tapos unsa man ay imong tuhod? Isa lang. Kini ka, kung pag-ahog, pero mas sakit. Grabe na dira. Kini murag Ginagmayra. Ginagmayra. Dire marag Ako sa diri na ako. Ano ko ning Diri bitaw ligo na ako. Maglutahan ba? Oo. Pagka niya dire po hawak. Kini nalisaw mo po dito. Kada ka malimulis ang ano man na chapter? Nilukso na siya sa motor. Pag rolling na ako, Tukod niya. Di na disalign pag tukod ba? Oh. Ano ba? Hmm. Dugay na po to. Dugay Oo, mo daw. na fit na siguro. Ulap mo na pag Sobra tuig na na sir. Kani mo, murag mo, naay panahon nga mo sakit tining diri na ako, binhod ba? Sige. Unsa ba gyud? Wala na. Wala na. Ah, may kay kamera. Dahil lang kita gana. Ako na lang mangita sa uban. Kay Nangatulog pa. Mo kay alamin diri kay expert yun. Ayaw na expert. Kabalo lang gud gamay mo. Oo. Pero makatawag sa akong pagkinahanglan sa Ana lawas. gyud. So, asa ka tong balay mo? Taga Malungon po dati kung para kay kapatid sa Lower Malungon. Luwer Malungon. Pero mainit. Luwer. Ah, sige. Karon? Asa karon? Malungon. Malungon ang gyapon. Ah, sige. Nakikaila di adre mga scanner. Scanner. Oh, scanner. Pilyedo? Ang banati Ah, mo. Banati. Ay, banati. Doon na sila ni Parikuan. Nunis. Ah, sige. Shout out sir sa imong lugar sa Malungon. Malungon. Shout out dito sa mga salingan. Ay, taga Malungon. Oh. Wala na. Wala na. Ah, sige. Sige, dito eh. Sige, ayan guys, shout out po sa mga taga Malungon. No, Malungon, ano na, Malungon. Sarangani. Sarangani province. So, hello po sa inyo may gabi. Nasa sa Trato Tabangan nga mamayo yang ginapamatay sa Kalawasan, siyempre na banang sa pagkampos. Gila, isip kata nga magtawag sa kuha. Nikamot kumain ko sa may mo. Kahit kayo natin ginapamatay sa Kalawasan, bisang gamay ra kayo, ana ra kagamay gipamatay, pero pangit siya. No, so, gabi nagdako. No, para sa iyang anak, grabe itong dako ang problema po. God bless. No? Hallelujah. Hallelujah. So ayan, so sa karon na po nakakita ning video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot, and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Ayan. So masugod na guys, shout out and God bless mo sa lahat po ng mga OFW. Ayos ko ng kake, ay alcohol. Tanggalin mo kay sakit yan.
Ito. Sige, pangalan mo sir, tinood. Idi Tiwado. Pangalan lang. Idi. Idi. Guys, good morning, good afternoon, good evening. Wala na po po dito, guys. Wala po itong bansa na, no? Katong yung wala silang pa po. Ito mo pang service ng ta.
Busog na ko lang. Hmm?